ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Tindahan sa mga beauty product gituli sa nag-inusarang armadong lalaki. Sospek sa pool sa CCTV. Bisa na sa isyu nga nagagamit matud pa og illegal nga droga si Pangulong Bongbong Marcos, base sa gibutyag sa igsuong si Senadora Amy Marcos, dili daw gihapon opsyon niini ang pagkanaog sa pwesto sumala sa Malacañang. Kontraktor sa Cagayan de Oro City Mega Health Center, gipanghimakak nga ilang giabandona ang proyekto. Giundang daw nila ang trabaho tungod wala gibayran sa LGU. Public cemetery sa usa ka barangay sa General Santos City, dili una mudawat og lubong sa minatay. Duna pa kahaylaing sementeryo nga kapadulngan. Tradisyonal nga pagpanahop og humay, lakip pagpamana og hayop, gibida sa duha ka tribo atol sa pagsaulog sa Tribal Day sa Malungon, Sarangani. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao.